Di amang mahigala tayo ato mga reporters to aron sa Alcoy kay di amang boy tapang sa god mga kahigalaan kining boy tapang na ilado ni mahigala tungod ining vlogger manggod ni. Onya bisag unsa kanon ani niya hala sikat siya nan palupad pa ni mahigalang tabanog nga 1 million batong tabanog. Onya paghuman doon tayo mga partner niya vlogger ni sus na unsang hitabua nga nangulata man siyang asawa. Na priso ni karon to sa Alcoy Police Station. Atong kuhaon ang report live and direct gikan sa Alcoy Police Station touch tong destong linya karon si kasaman Jane Gallardo. Jane DYHP RMN Report. Sa Radyo Manapiro Villa, nagtingkagol gihapon hantod karong mga orasa kini nga usa ka sikat ang vlogger nga si Boy Tapang. Nailhan siya nga Boy Tapang Attorney Rufil kay nasikat man gid siya ni adtong mga pandemic pa Attorney Rufil kay lagi na siya mga video nga mukaon ra ni siya bisag unsa ipang request sa iyahang mga followers sa mga Attorney Rufil. Apan ni adtong March 31 Attorney Rufil nahitabo ning insidente nga usa ka pasahe Attorney Rufil nga nangulatan ni siya sa iyahang ka-live-in partner nga bag-o ra ba intawong panganak pa Attorney Rufil. Bago pa panganak Attorney Rufil niya kaya ang iyahang ka-live-in partner nga wala na ka-agwanta sa iyahang pagpangulata ni duol na gidinhi sa buhatan sa Alcoy Attorney Rufil dinhi sa police station kay tungod sa iya pong naangkon nga mga bunog sa iyahang tibok lawas Attorney Rufil. Wala siya kaagwanta mo na nagpatabang na lang gid siya dinhi sa atong mga kapolisan. Hinungdan nga dali nga ni pahigayon og hot pursuit ang ato ang kapolisan dinhi sa Alcoy og gidakop nila ang maong vlogger Attorney Rufil. Sa initial nila nga investigasyon Attorney Rufil mo to ni Dool diri ang biktima ngayang ka-live-in partner nga 21 anyos Attorney Rufil. Aliasan lang ni nato siya si Tina. Si Tina niya nagpuyo ni siya sa ihang balay Attorney Rufil dito sa barangay Daang Lungsod. Nya kanang nag-usa naman ni sila puyo Attorney Rufil. Ang hinungdan sa ilahang panag-away atong higayuna Attorney Rufil nganong nasangpot sa pagpangulata kay tungod kaning si Boy Tapang nasuko kay na siya nakit-an nga vape dito sa mga gamit sa iyahang ka-live-in Attorney Rufil. Nya matod pa nasuko rin si Boy Tapang kaya kanang ang aso sa kanang vape Attorney Rufil basig maadto sa iyahang anak. Yang gamay para ba ang iyahang anak Attorney Rufil mao tong hinungdan sa ilahang init na panaglalis Attorney Rufil. Nga nasangpot naman gid silang panag-away nga ni kuan gyud hinungdan sa iyahang yung pagpanapat sa iyahang kadilin. Matod sa atong kapolisan ang giangkon man pud hinuon ni Boy Tapang Attorney Rufil nga nadapatan gid niya kay napuno na pud siya sa iyahang kalibin. Ang habig pud sa mga biktima Attorney Rufil napuno na pud siya sa sigig pangulata ning Boy Tapang hinungdan nga nangayo na pud siya og tabang. Dinhi sa atong kapolisan mao to ang hinungdan apan misaysay pud ni ang maong biktima Attorney Rufil dili lang kausa ka higayon or higayon na nahitabo ang pagpangulata kundi kapila na diay ni Attorney Rufil. Kapila na gid ay ni siya gikulata ni nangulata ni si Boy Tapang apan tungod sa iyahang gugma o sa ilahang umaabot nga anak o nakaroon ng anak naman gid Attorney Rufil sa ilahang anak giagwanta sa biktima Attorney Rufil apan ato sang adlaw tungod sa sakit pod nga na kuan niya na angkon og sa mga bunog mao tong nakadesisyon na gid si Attorney Rufil nga iha na gyud ireklamo kaning vlogger nga si Boy Tapang. Karon Attorney Rufil kay ato gid siyang gisuwayan o ganang istorya unta Attorney Rufil kay diri makasudra man ta niya nakapangayo na pud ta og permission sa ato ang hepe diri nga si Police Captain Jerry Magsayo. So kay dili man siya Attorney Rufil mohatag sa iyahang habig kay matod pa mo piyansa siya karong adlaw. Nga pasud nga makagawa siya karong adlaw Attorney Rufil nagpaabot na lang sa court order Attorney Rufil. Mao nang apang ipaabot diri kay basin mohatag pud siya sa iyahang habig Attorney Rufil. Disod nato kaganiha diri sa detention cell apan nanago man noon sa suok Attorney Rufil. Di man hinuon matubang nato Attorney Rufil. Sabi man ako Boy Tapang Attorney Rufil. Nawa ang tapang. Naman hinuon ang Tapang Attorney Rufil. Sabi man ako tag isog ni Attorney Rufil niya. Boy Talaw day.
inyong pangani na ni siya boy tapang, boy talaw na ni siya. Makadlok naman siya mo atubang nato Attorney Rufil nga naman tatay pangutan na pero gadi siya mahadlok mukaog bisag unsa pero mahadlok siya nga mo atubang nato Attorney Rufil gadi man ta mangitkit unta. Wa na. Boy duwag or boy talaw. Boy talaw na ni apan atong giklaro po sa atong hepe sa mga Attorney Rufil kaya naamang good day na sayran po na basig for content lang ni Attorney Rufil. Basig maulang yung iyahang nahuna-hunaan nga for content lang ni Attorney Rufil kay kaong ma-post na ginani daghan jud kay ni siya views Attorney Rufil nga maura ba gini ang iyahang gikalingawan karon kaning mga mag-video siya mag-vlog apan ang ato ang hepe dinhi sa Alcoy ka Attorney Rufil lagi klaro pod niya nga dili gyud for content ang maong panghitabo kundi seryoso gyud Attorney Rufil kay naamang gyud ni complaint nila nga biktima nga nakita-an pagid nila sa kalawasan sa maong babay Attorney Rufil nga naagi mga ebidensya nga mga bunog sa lawas Attorney Rufil. Kaya nakuan man nasumbagan man sa Attorney Rufil mo nang nakaangkon gyud og mga bunog ang maong biktima Attorney Rufil. Ya karon kaya dili gyapon manago mang gyapon ni siya Attorney Rufil ato ni nga suwayan dinhi kaya basig bukuan ni siya kanang mutingog lang ni siya Attorney Rufil. Suwayan lang nato. Sir, boy tapang. Wala na gyud Attorney Rufil. Nagtago kaayo Attorney Rufil. Di na gyud bisan pagliliw na Attorney Rufil. Di na gyud to maaninaw iyang. Bisag iyang tangkugo na lang Attorney Rufil. Bisag iyang tangkugo na lang unta Attorney Rufil. Mabawaan lang nato nga nagid sa wag di gid nato makitan kaganiha makita nato iyang bukto na Attorney Rufil apan karon kaya ni suok na gid siya Attorney Rufil kanang di na gid siya makita ana pa ni hatag man pod siya og pasalig kaganiha nga igawas niya Attorney Rufil muhatag pod siya sa iyang hatid mo nang atong gipaabot pod Attorney Rufil pero hantod karon wala pa man pod hinuoy update Attorney Rufil apan ato lang pod ning suwayan kay basi makakuha pod gida sa iyahang habig Attorney Rufil. Pero sige na lang Jen. Ay na lang diyan gapog sa Jen kay nang buhi talaw naman Jen. Inana sa kaisog Attorney Rufil sa una sa iyang mga vlog Attorney Rufil mukhaon na sa halublock. Mukhaon na sa mga halublock ug kana ganing mga puy-anan sa buyog Attorney Rufil. Kadi na lang gina siya magmain kung buburot na iyang mga naw. Inana sa kaisog. Oy, ni talaw man sa pagdakal Attorney Rufil. Ay mo ang drama din ni Kwan ni Francis Espares nga isog ka man apan mo talaw kausap. Ni Okwan Attorney Rufil. Wagit mo Attorney Rufil. Pero so far Attorney Rufil mao na ato ang nakuha gyud nga kasayuran po dinhi sa Alcoy Police Station Attorney Rufil may tungod nila sikat kaayo nga vlogger nga nangulata man ni sa iyahang ka-live-in intan gipadakop na gid in town Attorney Rufil. But so far wala pud ta kadungog sa iyang habig pero suwayan lang pud nato karong taud-taud Attorney Rufil. Okay. So, magikan na lang dinhi Attorney Rufil sa Alcoy Police Station. Kauban ako sa tong RMN Patrol at Speed Pilot Idol Double D. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tapak RMN. Salamat Jane Gallardo sa mong report. Wala na buhi talaw na. Pero ang iyang gikulata ang live-in partner itong gisubay dito ron tuwas ilang balay ron tuwas si kasamang Rimart Pugoy at kuhaan ang dugang report ni mga orasa kung tuan na bagyo dito nakitaan ba kaniya kini nga ilang tuwas ilang panimalay may gala kini nga portion hatod ka na to sa said liniment oil mga kasama pait na kayong kahintang sa panahon karon apan dunay may balita gikan sa pait kana ang seed liniment oil ang kapait sa panyawan nga naa sa seed liniment oil may muhatag og kahupayan sa atong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, pinaakan sa mga gagmayng mananap o kung insekto, bisan ang lamok dili makaduol o dili makapaak, ang sakit nga dinggi malikayan. Busa gamit na makasama sa seed liniment oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed liniment oil ginama sa Seed Pharma o gyapon-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing tatak magaling. Straight to the point. Ato i-check si Rimart Pugoy kung naa ba dito ang iyang live-in partner sa ilang panimalay karon tuwa sa may barangay, no? Kung sa nga barangay nila, barangay Duhay Lungsod, barangay Daan Lungsod, dito gyapon sa Alcoy, may gala to i-check ang report kasamang Rimart Pugoy. Yes, Rimart. DYHP.
RMN Report. Radyoman Attorney Rufil, live and direkta din sa barangay Daang lungsod sa Alcoy kasama Attorney Rufil din. Atong gisuway kasama Attorney Rufil no og bisita ang panimay sa sikat nga content creator vlogger nga si Boy Tapang kasama Attorney Rufil. Apan pag-abot ato sa ilahang panimay kasama Attorney Rufil, diya pa lang sa gawas makaingon tag batay mingaw man. Mingaw. Gisuway na mo kasama Attorney Rufil. Yan kasama Attorney Rufil, gisuwayan na mo sampit maong kung isay nasud sa panimalay kasama Attorney Rufil. Kaya mo man nakita nga doon na may mga sinilas gawa sa ilahang sultan kasama Attorney Rufil. So posible nga doon yung mga tao sa sud kasama Attorney Rufil. Apan itabangan na gali ko ni idol Kuya Dodong o sampit kung kinsay tao na sa sud pero may nitingog kasama Attorney Rufil mo naging matay mingaw man. Attorney Rufil, kaning atong nahimutangan karon at bang ni mismo sa bay ni Boy Tapang atong makita karon sa ato ang video support kasama Attorney Rufil. Mao ni ang balay panimay ni Boy Tapang kasama Attorney Rufil nindot kay content creator, milyonaryo man ning maong vlogger kasama Attorney Rufil. Apan di ta makakuha sa side no sa ayang live-in partner kung naamanggali diri sa ilang panimay kasama Attorney Rufil o di ba kaha ang magidikari ni Boy Tapang kay wa man sila ni gawas kasama Attorney Rufil. Pero kanina sa paglugsong na mo balik diri sa kalsada kasama Attorney Rufil, posible gitsek nilag balik no nga naay niadto nga media diha sa ilaw tubang sa ilang panimay pero ni sud magbalik kasama Attorney Rufil manang wata nakakuha sa side no sa live-in partner ug sa mga ginikanan ni idol naman kanilaging vlogger content creator sa Attorney Rufil maidolo man gani doon na tay nahinabi no nga mga pipila ka mga silingan dili kasama Attorney Rufil na mahayag ni sila nga giidolo matod pa nila giidolo nila si idol naman idolo nila pero kasama Attorney Rufil sa ilan ibawaan lagi kagahapon sa maong pagmataw sa isyo nga nanapati sa iyong live-in partner wala discourage sila kasama Attorney Rufil. Gani atong gisubayan no ang mga pipila ka mga panimay unahan sa panimay ni Boy Tapang pero niingon man nga ano may ayon White House sir White House White House yan di lang niya na sir ato po ni Kuya Dodong sa unahan kasama Attorney Rufil pero niingon sila nga no comment lang mi sir about ana dila po ta mamugos at least atong gisuway no o pagkuha unta ang habig sa mga ginikanan ni Boy Tapang sa iyang igsuon o labaw na ang iyang live-in partner kasama Attorney Rufil pero wala man sila nangabli pero dila po ta mamugos pero ang ato istasyonan kung mopadaya sila sa ilang side willing ra putang mo entertain nila kasama Attorney Rufil. So far mo na ang update din sa barangay Daang lungsod din sa lungsod sa Alcoy kasama kawan ako si Idol Double D Kuya Dodong og si Radyoman Jane Gallardo ako ni Radyoman Remote Sila po DYHP tatak RMN.